Ito lang sa 1 hour lang ka. Hanggang sa matag bukid. Balik na tuyo dito may kasama. Sa matag bukid ay. Pili ko man mereka ang sipag mayo. Tidak kang humba dito ng kuan. Wala akong pinapayang. Tangas o bukid sa iyong puntag. Brad. Hey, Brad. Uy, nagkutas na mga guys. Grabing kutasa. Oh, sa naman tiyan mo ang gripi, laplapi na gamay, pero gamay pa yun. Kaya mo tiyan wala laplapi. Pero gamay. Pate kayo. Bro, Yaro. Oh, bro. Juan, Wapat sila ng mata. Kita nito. baka pa. Sirado sa ng kwarto. Oh, Kasin, wala ka ito siya dyan. Kay. Yung lakawan. Nasaan na siya sa eskwelahan? Yari ka. Hindi na ko kaya mo. Okay guys. Tungas pa na ato. So tiniduta guys. Dito pa. Hindi magtungas. Ibakla yung sa imunta guys. Good morning day guys. Good morning yun ya. Hike lang ta muna. Dapat sa'yo pa, ani bro. Kaya init na kaini, oh. Ah, okay na rin. Hanto alas 10. Siya ro. Alas 10 sa buntag. Sakto exercise na alas 10 sa buntag. O mga guys, sakto sa exercise ninyo alas 10 sa buntag. Kay kuan pa man na siya. Vitamins pa man ang inis adlaw sa kuan hangin. Kuan di siya. Ber, tara ta sunaon mo be naunsa na. Mutabol pa siya sinaong. Musag naong. Init. Tuloy. Ding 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 ding. Okay, salamat kayo mga guys. Thank you. God bless always.